Mga opisyal sa PESA nanawagan ngadto sa mga magbabalaod nga unta paminawon usab ang sentimento sa mga exporters sa labi na kay ubay-ubay sa mga locators sa MEPS ang apektado sa pandemya og namiligrong mamalhin na ngadto sa laing nga nasod. Si Luan Mirondina sa Riyang Report. Nakalabay mga buwan, ubay-ubay na sa mga locator sa MEPS ang nagpatuman og retrenchment. Giangkon sa PEZA Director, Charito Plaza, nga apektado gayud sa pandemya ang mga locator sa MEPS ug namiligrong mobalhin ngadto sa ubang mga nasod. Nakiusap ako, please stay with us. So ayun, sabi nila, we are closely observing ano ang result ng create daw. Pag ang mabago daw lahat, matanggal yung mga incentives that they have been enjoying from PEZA. Yes, the cost of doing business will continue to be high, ay talagang lilipat na sila. Matud sa PEZA Director, nga gikinahanglang makasagop ang nasod sa pandemya ug ipabili niini ang pagka-competitive aron makadasig og daghang investors ug mapabilin ang kasamtangang mga investors nga anaa karon sa nasod. Giklaro hinuon sa PEZA Director nga wala sila'y pagsupak sa gipanday nga Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises kun create bill. Our appeal is do not equate the exporters from the domestic enterprise. So the create is very, very good for domestic enterprise. Uban ni Godfrey Lien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.